Hi guys! Good morning, good morning, good morning. So it's June 29 and I just woke up and gaplano ko mag-prank sa mga friends. Kaya nakita na ko isa ka phone. So gaplano ko tawagan sila nga kunwari na inanawag sa ako regarding their loans. And let's see sila mga reaction. And also, if you are new to my channel, don't forget to subscribe, like, and share this video para makita ang uban. And also, do not forget to hit the notification bell button para updated mo sa akong mga bagong videos. Down, down. Asa ka? Wala ko illegal. Aw. Nakoy pangutana rak ba? Sa may pangutan ako answer. Namagoy nanawag na ako ganina mga alas 7 sayo kay sa buntag like nakamatag yun ko kay gikan tulog pa ko na disturbo jud ko kuan daw naado kay gikuan sa lending din imo anong gigamit ang pangalan kay para mahimong referral. Sure, oy. Nanawag na ko nagkuha kag lending. Wala. Nanawag na ako ayo gamita akong pangalan bayot. Gamit pangalan mo payot. Kita kabalugan ni Ana. Kuha kag lending no. Wala ko na pag-lending. Pagkas magpag-lending, wala mo ko'y kapit di Ana. Pinaano nakakuha siya sa akong number? Pagkas, wala ko kayo number na mo bayot. Von Omega. Wala eh. Pag-jud ako dyan. Ayaw gamit akong number, ma'am. Alam ba man dyan ang tabo? Ganina, alas 7, lagi sa buntag. Karon lang din siya nanawag ganing alas 7. Karon nga adlaw. Wala man ko dira, ma'am. O basin nag-apply ka online para sa lending. Ayaw gamita, ma'am. Ako pangalan, ma'am. Sinyo lang, wala din ko nagamit, promise. Yung ano kabalong siya sa akong number? Lending pa ka? Ha? Wala na ko tindahan, maglilinding pa ko. Naambot. Basin ang utang kag kwarta ato rin. Gigamit mo akong pangalan ba? Referral. Sabi na. What yun, ma'am? Scammer na siya dyan. Nakuha mo lagi siya sa akong pangalan. Ambot lang. Scammer lagi na promise. Ha? Ano ka scammer, ma'am? Sige na, maurat to. Ayaw lang siya ihatag akong number rak, ha? Okay. Sure, wala eh. Hindi ko mahatag number. Pagpakuan ng gudayan ko, kanang manangit gudaan, kung may number o dili pa. Naka-prank! It's a prank! Explain na kayo ka. Explain na kayo ka. Tabangge! Oy, Siyang. Ah! Nag-unsa ka? Ang labang, ano man? Ay, nang laba. Nalaki pangutana siyang ba? Kay ka nang Oh. nanawag ganinang alas 7. Oh. Dayon, nanawag siya sa ako. Ari, natulog pag ko, na-disturbo ko ba? Kanang girefer daw ko nimo sa lending. Akong number im gihatag. Pag sure, di ay wala eh. Ikaw mangutang linding eh. Report ka na buang. Tinuod. Natingala dali ko anong maglinding man si Rusil nga naamay kuan. Naamay, wala man siya tindahan. Ba sinapog kay tindahan ba? Bisan imong gipadako imong tindahan. Wala eh. Wala. Ikaw lang utang na rin ani dire. Maugali na tingala ko. Lain mo kay ba kay wala ko kabalong. Pirat buang-buang mo ibugay. Isa na nanawag. Na Mark pud ang gigamit nga pangalan wa pud ko kabalo nga kinsa to siya kay natingala lang pud ko nga anong gi-refer man ko ni Rusil nga wala man siya nananghid nako lain ba na ingon ana. Wala oy. Wala ka pinuwang ra na. Prank. Ay naka-prank. Gisamay ni. Hi, say hi. Bye. Ay, nag-drive ka? Di,
nakapark na ko bago lang. Hello. Aha ka. Napo sa... Napaka-iligan? Napo ko sa Iligan, yeah. Aw. Kasama ka mo uli? Sabado, siguro. Sabado daw, next month. Uy, Ah. Mother, mangutana ko ba? Amin ako ga-drive ka. Mangutana ko, nagkuha kag phone recently? yes. Yes. Ah, Yes, pero dili ako sa Globe. sa Globe. Ikuhaan ako akong igsuon. Namang inanawag na ko mo, nag-Globe to siya nga hotline. Imo dong, gihimog referral akong pangalan. Ako ba? Referral? Oh. Gilista ni mo akong pangalan? Hala, wait sa, kailang, naglibog. Di ko sure, pero work, dili ko ga-refer og mga friends man, basta mga ingala. Uy, aban. Nanawag man siya. Wala po siya kabalo kung Globe ba to or unsa. Basta yun kay gakuha kag phone. Masoy sa piyo. Yohan ko, I'm sure, oy. Tinuod. Nagkuha ko phone, pero nasa ito lang. Nagkuha ko phone, pero sa ako itong mga igsuon. Oy, pero akong account name. Lagi na. Alas 7 mo gud nanawag sa'yo kaayo. Oo ba? Uy, mayawaan, lagi ko anak. Ang sure pa. Nya, kasi may giingon ni mo. Anak ko nga, tawagan sa nako ako ang akong ingon pa nga friend ta. Best friend. Tawagan sa na akong friend kay wala pa pud ko kabaw ana basin scam to or unsa ba. Laki, basit. Wata ka ba, no? Pero kuha phone man wa pa siya gagakuan, wa pa siya kapaila-ila nga Globe Telecom or ana. If ever manawag sunod, maihatag na lang ako ang number, please. Kaya para i-contact na ako. Lagi masyak po ko kay wala magukuni mo giignan ba nga i-refer ko nimo unsa ba? Wala po nala i-refer ng friend. Uy, Tinuod. pag hindi ako mabayad kay Waki daw magbayad daw. Mao gali nag-uulbi ako ingon ana. Nag-uulbi ako. Anyways, sige lang, if ever maggalit, pero sa akong recollection ha, wala ko yung ma-remember mag-refer ko mga Lagi. Okay naman na. Ignan lang ko sunod basta mga yan ana. Ignan lang ko kuan. sige. Ikaw na ako babayad sa half. Ha? Ikaw na ako babayad sa half. Wala oy. Sige ma, sige ma. Sige, ma. Bye. Naguol siya. Tinuod na nakakuha siya ang phone. Angel Marie Ayala. Yes, ma. Good morning. Nausa ka? Hoy. Oh, Ako'y pangutana ma ba? Nako'y pangutana. Gali naman good. Basta naka-reserve ko. Gali naman good na nanawag mga 7 a.m. Mura, Mark daw ang pangalan ko kabaloon sa kuan. Iyang giingon, nagkuha daw kag phone, then gihimo daw ko mo referral. simpa ko. Nagkuha kag phone? Wala, uy. Aw, gihatag daw nimo akong number, mag-referral ba tulo, di ba? Inana man na tulo ka book referral. Isa daw ko ato nanawag siya. Wala man. Wala, bas Wala valid ID. Nakakuha na na. kay valid ID. Grabe po no. Kolorom. Lagi Hindi ko kabotar. nag-uol lang ko mother ba? Nag-uol lang ko kay wala man na nanghid si Angel Marisa ko Wala, oy. Wala. Basi na wala na po ko nga tawagan sa nako kay bisan scam. Sige. Wala man. Lagi, okay ra na ina pananghid lang sa ako akong mag-referral ka. Di ba ko kakuha na kaya wala ko valid ID. Di ba ko pwede mag-plan-plan? Na bawal rin yung ana. Bawal. Na Ni-try man ko, bawal daw, valid ID. maupod. Sige man, nag-uol lang jud ko ba? Nag-uol ko kay abad na gi-apil ang pangalan ni Yung Angel. mabiyak ka do, in fairness. Hiyang na ka. Thank you. Bago kong mata Fresh. Bye-bye ma. Morning. Good morning. Lang, asa ka?
Jim. Aw, mangutana ko ba? Nakipangutana nimo kay naay nanawag ganina alas 7, Mark daw ang pangalan. Nagkuha ba daw ka og cellphone kay nag-background check siya. Dayon imo daw kung gihimong referral, wala man ka nananghid sa kuha. Ha? Oo, wala man ka nananghid sa kuha nga imo himong referral, Mark daw nagkuha daw kag cellphone. Nagkuha ko cellphone? Oo. Wala mo ko nagkuha cellphone. Mao gali tingala ko nga wala man ko giigna ni Erika nga iya akong himo og referral. Nakabalo po siya sang number, kabalo siya sang pangalan. Wala, prank ha? Tinuod, nanawag lagi siya ganina, mao ginanawag ko nimo, manawag bali ko nimo inang buntag sa imong dako. Wala. Mao gali, mananghidaan ma'am og mag-referral ka ma'am. Wala mo ko na kong cellphone. Di mo to kumukuhaan sa imo sa kisa nga tawo mo. O dalang pangalan. Mao gali naguol ko. Wala ko nagkuha ng dalang pangalan. Wala ko kabala sa imong kung imong tinod pangalan Von Omega. Wala ko kabala sa tinuod. Mao man ginapong tinud ako pangalan alay sumpay. Pero ako ang gikabalakan mo ayan lagi ko niya nga manawag sa ko ni kuan sa niya kay ako ang ignon kung tinuod ba gyud nga nanguha kag cellphone kay wala ta kabalo basin scam na siya, di ba? Di na akong pangalan ba pud apil do akong pangalan bayot lain ba kay ingon ana. Wala ko kabaluan na. Wala ko na kong cellphone. Kaya naman ko yung phone. Nagi kay ato abi ang mga pangalan wala di ka mag-uol pud ta sa itong mga pangalan oy. Oo. Pangalan siya na itong kagulan. Nagi. Na mag-careful ka, Mex. Ha? Pag-careful, ayaw pataka. Lagi ayo pud ipanghatag ako number ma'am kay lain ba na yun. Wala ko yung number ni mo. Bagbantay pud Amex ha. Sige, salamat sa pag-call. Oy, tanaw sa ba? Ha? Asa ka? Jim, Kabingo, di mo na ako makita yung nawong, oy. nag-orient. Di ako makita yung nawong. Lagi, ayaw pa sa basta ihatag akong number ter. Wala man, dili mo kumakatag ana, wala. Lagi. Sige, ma. Ah, Sige na, bye-bye na. Hello. yes ma'am. Good morning, ma. Hello, yes. Kumusta ka? Yes, si Ato. DepEd kaayo. Okay lang. DepEd kaayo. Abas na. Awas na lang. Ma'am, mangutana ko mabakay na ay nanawag ganina alas 7. Mark, do yan paran mula ko kabalo kung taga-asa or unsa. Iyon niya, nagkuha na kag phone, then gigamit na nimo akong pangalan referral. Ha? Ha? Ako ko phone? Mao yung ganina, tingalagi ko alas 7 kayong dako, ma'am, nanawag. Sakto po yung information sa kuha, sakto yung pangalan nga gilista. Dinaa siya number na ako. Ano siya, JR Mirantes. Wala may lain Mirantes, ma'am. Ikaw raman. Oo. Anak ko lang, nag-uol ko kay anak ko nga, lang, wala man siya gaingon sa ako, nga, ingon ana, basin scam ba? Isa nga Mark. Ambot ato, oy. Basta Mark, iyang gigamit ka, pangawa siya gahatag og apelyido, okay na ba po siya ka-istorya, nangutana lang siya, kung tinuod ba nga kailat ta. Wala ko gakuha og phone. Lagi anak ko nga, wala pa na ingon ang bayad sa kuha nga himong gamiton niyang referral. Lagi. Ano ko bago pagari ko gakuha og phone sa Globe. Basin mauto, sa ba? Nadugay lang ilang kuan. 1 year naman ni akong phone. Lagi nag-uol lang siya ko nga lang, basin na-prank kuan ka ng, kasi tagani ka ng na-scam ba? Oh, pula. Pag sure, uy, kinsa nang homework. Kuha daw ang number, kinsa Lagi wala ko, jud ko kuhaan. hadlok biya po, di ba? Oh, kay basig makuha nang akong ngalan pa. Tinuod. Makuan gini mong pangalan anak na kay nasa sa prank ma. Say hello sa. Sorry, mother. Gidisturb mo matiga. Tagol ba? Gina.
Bye-bye. Thank you. There you go, mga tatong prank sa itong mga friends, no? Nakulbaan lang sa sila. So, guys, thank you so much for watching. Again, don't forget to subscribe this channel. I love you so much. Till next time. Bye-bye.